Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod sa Cebu ug kinabukang Central Visayas. Mao pa nagkulob sa inyo na tanan diya sa Eastern Visayas. Ug maayong hapon sa tumakapusong Bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Kapulisan sa Nakbayan na naka-blue alert gumikan kay nasigpatan ng mga sakop sa Parohino Robbery Group. Ang maong criminal group giingong adunay giplanong dako nga operasyon. Samtang grupo sa self-confessed drug lord Franz Sabalones nakighiu sa kuno sa Parohino Group matud pa sa PNP. Ani ang report. Gibutyak ni Police Colonel Manuel Abrujena, Cebu Provincial Office Director, nga adunay panag-alyansa ang Parohino ug Sabalones Groups. Magkaribal man sila sa illegal nga kalihukan apan posible kuno maghiusa sa ilang pwersa aron mapalig-on ang ilahang operasyon. Kininunod sa gihingusgan nga kampanya sa kapulisan batok sa grupo sa mga kriminal. May mga indicators din po na nagsama na yung dalawang grupo because we do believe na yung since nawe-weekend po natin yung dalawang grupo, nag-merge po sila. Samtang gitugan ni Abrujena nga adunay giplanong dakong operasyon ang criminal group. Wa pa hinuon maestablisar kung asa ang target sa grupo apan wa mo kumpiyansa ang kapulisan. Gipaubos sa blue alert ang pwersa sa PNP aron masanta dayon ang unsa may tinguhang dautan sa grupo sa mga kriminal. Operation ng illegal drugs and other unlawful activities po. Preparation for election? Not necessarily po. Ang nakikita lang po natin is they are preparing for a bigger operations. Kaya po nag-uumpisa sila mag-grab ng mga business establishments not only in Cebu but also in Mindanao. Hugot ang monitoring sa mga otoridad sa presensya sa mga kriminal gikan sa Mindanao. Busa na sila'y panawagan sa publiko aron mapakgang ang daotang plano sa armadong mga grupo. We are encouraging po sa community to give us information kapag may presence po ng mga suspicious looking persons in their respective localities, and kapag ka po may mga nagre-rent ng mga bahay and usually binabayaran kaagad ng malaki, yun po yung mga indicators na dapat ma-report kaagad sa ating kapulisan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.